Himingaw ako sa presensya mo, wali ka pagtandog ang kasing-kasing ko. Himingaw ako sa presensya mo, wali ka pagtandog ang kasing-kasing ko. Kay kanimo mabati ko ang tinuod na katagbawan, tinuod na kalipay. Nagipangandoy ko, kay kanimo mabati ko ang tinuod na paghigugma. O Jesus, ikinahanglan ka. Himingaw ako sa presensya mo, wali ka pagtandog ang kasing-kasing ko. Kay kanimo mabati ko ang tinuod na katagbawan, tinuod na kalipay. Nagipangandoy ko, kay kanimo mabati ko ang tinuod na paghigugma. O Jesus, ikinahanglan ka. Kay kanimo mabati ko ang tinuod na katagbawan, tinuod na kalipay. Nagipangandoy ko, kay kanimo mabati ko ang tinuod na paghigugma. O Jesus, ikinahanglan ka. Ikinahanglan ka. Ikinahanglan ka. Maayong buntag sa tanan. So kung naamoy mga Biblia, palihog kog abli dito sa Marcos 10:42 kutob sa 45. Akong balikon. Marcos 10:42 kutob sa 45. So before na to basahan na tong passage, hinumdum lang ko nga may usa ka lugar kan-anan diri dapit sa may busay nga di na ko malimtan gyud kay tungod sa maayo ang ilang serbisyo. Nay usa ka tawo gyud nga mag-attend namo didto or nay usa ka tawo nga magbantay ginamo didto, mag-atang namo unsa mo kinahanglan inana. Unya, di na ko malimtan kay usa ka tong okasyon special to para sa ako para sa akong asawa. So anniversary namo. Unya, murag na naganahan lang ko sa lugar kay tungod sa murag na feel ako special. No, murag gituyo ba. Was la kay bawo nga anniversary namo, pero tungod sa usa ka crew, usa ka laki nga nagsig atang namo didto, naghuwat unsa kinahanglan, kumutan mig tubig, butangan din mi niya inana. Mura sa gituyo nga kay bawo sila nga anniversary, pero wala ba gid sila kay bawo nga mo may nag-ingon. Pero ako naganahan kay maayo kayo lang serbisyo. So, usa sa atong maganahan sa usa ka lugar or sa usa ka establishment, hotel baron or unsa tao laing lugar, or masakay ba kag barko, masakay ba kag bus, ang ilang maayo nga serbisyo. Bisan sa gobyerno, atong ma-appreciate ang mga atong mga leader, kapitan, konsehal, or mabisag unsa nga naa sa gobyerno kung maayo ang ilang serbisyo. So ang serbisyo importante kaayo siya kay naghatag siyang impact sa mga tao sa palibot.
So karong kabuntagon magisgot about serbisyo. Pero di ni siya basta-basta nga serbisyo, kay importante ni siya sa atong isip na pagkakristohanon, kay kita, ikaw ug ako, gitawag ta para mo serbisyo. Again, akong balikon, ikaw ug ako, gitawag ta para mo serbisyo. So sa Marcos or Mark, Kapitulo 10, 42, kutob sa 45, nag-ingon dira. Akong basahon sa English, ato lang i-translate sa Cebuano. Kay lawom kayo ang sa Cebuano. So, Jesus called them together and said, "You know that those who are regarded as rulers of the Gentiles lord it over them, and their high officials exercise authority over them. Not so with you. Instead, whoever wants to become great among you must be your servant. And whoever wants to be first must be slave of all. For even the Son of Man did not come to be served, but to serve and to give his life as a ransom for many." Magampo ta? Labing gamhanan nagdalaygo ng mga Dios. Salamat kayo Ginoo. Aning kabuntagon nga maghatag. Ginoo ang gihangyo. Ngano ta Lord nga mong balang Espiritu Santo, may mag-uban ka na mo Ginoo, may maglamdag sa mga pagunahuna, maghikap ug mag-usab sa mga kasing-kasing Ginoo. Kung man Ginoo, kay imong pulong gamhanan among gituhuan, nga mo ni siya ni otoridad sa among kinabuhi. Mao kini among sundon ug mao kani among tumanon Ginoo. So Ginoo, tabangi mi sa bisag unsa nga butang nga imong ganahan ug imong imando kanamo pinagi sa imong pulong hinaut ta Ginoo among sundon ug among buhaton. Sa ina nga pagi Ginoo, mahimaya ka sa among kinabuhi. Salamat kay Ginoo ug among gibalik dira ug among gidedekar ang among karong oras nga among pagtuon sa imong pulong diha sa imong buhing ngalan sa Hesus Kristo. Yung tanan akong gipangay pasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. Again, may buntag sa tanan or unsang oras ka mo nitan-aw ani nga sermon. Sa kung gingon ganina maghisgot ta about serbisyo. So kaning gamay nga context sa atong gibasa nga passage ganina, mo ni siya si Jesus Christ nagstorya sa iyahang mga disipulo. Ano nga manggiingnan niya mga disipulo ani nga mga very word nga ningon niya nga whoever wants to become great among you must be your servant. Kinsa kuno to ganahan mahimong maayo, dapat siya mahimong muserve sa. Og ningon siya sa verse 45, and whoever wants to be first must be slave of all. Kinsa to ganang mauna, dapat mahimo siyang slave sa tanan. Ganun gingon man ni Jesus Christ. Og niingon pagid siya sa 45 na for even the Son of Man, which is ang iyang pasabot iyang kaugalingon, did not come to be served. Wala ko na siya mari para serbisyuhan, kundili para muhatag og serbisyo og ihatag niya iyang kinabuhi isip nga kabayaran para sa tanan. Ingon siya, give his life as a ransom for many. Pero ang pangutan ng anong nakaingon man si Hesus Kristo, anong nakaingon man siya nga kinanglan mo serve, anong muhatag ta sa tong serbisyo instead of serbisyohan ta. No? Dili kay tungod nataan nga mindset or nataan nga built-in sa atong kagalingon nga ganahan tag serbisyo, di ba? Sa akong gingon ganina, nindot kayo kung pamati nga maayong pagka-serve sa amoa sa usa ka establishment. Di ba kinsa may di ganahan og maayo nga serbisyo? Ikaw gako, kumbaga nangita ta ana. Kumbaga, kumanto tag sa kalugar, ganahan ta mo relax lang, di ba? Ganahan ta nga serbisyuhan ta, kumanto tag hotel mo inana, di ba? So kumbaga built-in ta, pero dili na ang rason ngano ningon si Hesus Kristo. So going back sa kaninga nga chapter verse 10, chapter 10, si Hesus Kristo sa context ani niya no na ay usa ka rich young ruler or ni batan-on nga dato no atong story ana nga kung familiar mo ana nga ni duol siya ngutanan siya unsaon daw iya para maluwas siya. O ningon si Jesus Christ ang conversation mo nilang gingon nga kay bawo naman ka follow the Ten Commandments, ako na nang gibuhat tanan. So ningon siya, napay kuwang nimo ibaligya imong tanan kabtangan unya sunod nako. Unya naguol siya og wala siya mo ug nihawa siya napalay siya ni Jesus Christ. So ningon si Jesus Christ nga lisod makasulod ang mga dato sa langit.
Pero kumbaga, wala magingon si Hesus Kristo tungod kay dato siya, di siya kasud sa langit. Mangutan na. So, wag giday dato makasud sa langit. Ningon si Jesus Christ, lisod. Nga naman, kay ang tao, usahay, di lang sa dato, no, bisan sa mga, bisan kinsa nga tao, usahay, hatagan na to bilhi ang kabtangan, aning kalibutan na, mas pilion nato ang ato ang status, ang atong kwarta, ang atong abot, o ato ang panginabuhi aning kalibutan na compared sa kinabuhi nga gi-offer ni Jesucristo nato nga diin ang kinabuhi nga walay katapusan o dito sa langit. So munang lisod kung mas pilion nato ang ato ang kinabuhi diri kumpara sa kinabuhi nga gihatag ni Jesucristo nato, mo na siyang lisod makaadto sa langit. So moving forward, after ana ang nahitabo, si Jesus Christ mo to after anang rich young ruler, ang gistoryaan ni Jesus Christ ang iyahang mga disipulo sa umaabot. Kumbaga iya na sang gi-predict ang iyahang future, ang mahitabo ug mo na iyang pagpakamatay ngadto sa cross. So mo to ha. Imagine mo ni ang panghitabo. Jesus Christ naghisgot atong mas lisod makasulod ang mga ganahan sa mga butang aning kalibutan na. Naghisgot siya about ibaligya imong mga kabtangan kay imong ginona, imong kagalingon ra, di ba? Mo man na. Unya karon niyon siya. Iyang gipredict ang iyang kamatayon. So pasabot iyang giingnan yung mga disipulo nga mamatay ko in the future ug mo ni mahitabo inana. But then naiduha ka disipulo niya si James ug si John, gisugo siyang ginikanan nga ingnon gisugo siyang inhan nga ingnon si Jesus Christ nga kung mobalik na kuno si Jesus Christ dito sa langit, mulingkod kuno sila sa wala ug sa tuo. Awara good ang context, bag-o pang kay naghisgot si Jesus Christ nga it's not about sa imong kagalingon, ang imong status, imong possession, unsay naan nimo diri. Karon naghisgot na si Jesus Christ sa umaabot sa kamatayon niya. Ya karon nangingon na niya mga disipulo, nagunaw na noon sa ilang future nga, ako mo, lingkod ko dito, inana. Kumbaga, nagunaw na sila para silang kogalingon. Og mo nang giingon ni Jesus Christ, diri sa 42, mo nang iyang giklaro. Kung ganahan mo, mas mo great, ganahan mo mag-una, dapat mukat-on mo serve, ganat, muhatag mong serbisyo. Kumbaga, ang tudlo ni Jesucristo, siya mga disipulo, kay, ang itawag na to unselfish. Kumbaga, wala naghunahon na para sa iyahang mga kaayuhan lamang, kundi para sa paglambo sa gingharian sa Ginoo. Excuse me. Para sa paglambo sa gingharian sa Ginoo. So manang ang serbisyo, bisan si Jesus Christ mismo niingon, bisan ang anak sa tao, kumbaga si Jesus Christ, nianhi para dili magpa-serbisyo, kung dili para muhatag sa iyahang serbisyo. Kumbaga, gihatag ni Jesus Christ as an example ang iyang kaugalingon. Yes, tinuod nga niani si Jesus Christ para pakamati ata sa mga sala. Pero, usa sa iyang gipakita sa iyang pag-anhi diri sa kalibutan, iyang gihatag ang iyang kaugalingon, mahimong ehemplo nga atong sundon. Muna ningon si Apostol Pablo nga imitate me or sunda ko samtang akong gisunod si Jesucristo. Kumbaga, atong sundon si Jesucristo. Kumbaga, ang kinabuhi ni Jesucristo, atong sundon ang iyang pagkinabuhi diri. So, mga tanag, giunsa man pagkinabuhi ni Jesucristo, aning kalibutan na. May 5 kabutang nga akong i-highlight karong sa ato ang pagtuon siyang pulong. 5 kabutang. Una, serve others or ihatag ang imong serbisyo sa uban. Ikaduha, be an example. Mahimo kang maayo nga ehemplo. Ikatulo, reach the lost or ang pag-reach out dito sa mga nangawala. Ikaapat, network with other believers. Pakigtabangay, isigtabangay sa atong mga igsuon diha ni Kristo. O lastly, thrive in prayers. Padayon
pinaagi sa pag-ampo. Kaya kung balikon, serbisyo sa uban. Ikaduha, mahimo tang maayong ehemplo. Ikatulo, atong isangya or atong i-reach out ang mga nangawala. Ikaupat, pakigtabangay sa atong mga isip kaigsuon diha ni Kristo. Kalima, padayon or lahutay pinagi sa pag-ampo. So mo tong 5 kabutang. So una, serve others or paghatag sa serbisyo sa uban. Sa Colossians chapter 3 verse 23 ningon dra, and whatever you do, do it heartily as to the Lord and not to men. Tinud-anay nga ang paghatag na tong serbisyo para sa uban or para sa mga tauhan. Pero muna atong una-unaon o atong hinumduman nga ang atong paghatag og serbisyo sa uban o atong pag-serve sa uban, dili lang na nato gibuhat para nila. So gingon sa Colossians, and whatever you do, sa tanan ko nimo gibuhaton, buhaton nimo wholeheartedly. Sa tibok nimong kinasing-kasing sa pagbuhat as to the Lord and not to man. So ang imong paghuna-huna, ang imong paglantaw, imo nang gibuhat para sa Ginoo, dili lang sa mga tao. Tinud-anay nga, mo-serve ka sa tao, pero ang imong nahuna, dili lang ni para aning tawhana. Kung dili nga ni serve ko aning mga tawhana, tungod kay na ako'y master nga nasa langit, ug mao na ang Ginoo. Ako siyang giserbisyuhan, ug iya kong gisugo nga mo-serve ko sa ubang tao. Kung makaunahuna, dili para aning mga tawhana, kung dili para sa Ginoo. So mo nang inana nga rason dili ta magapos sa paghunahuna nga sa angay na kubuhaton na ning tawhana dapat inana. Kay naay tendency or naay puruhan nga ang mahitabo ang kung magsikitag agad sa mga tao makabuhat noon tag mga butang nga dili uyon ang Ginoo. Di ba? Tagaan man ako example. Ibutang na to sa setting sa simbahan. Ibutang ta nga ganahan ka mo serve pinagi sa pagpanglimpyo sa simbahan. Pero naay lugar ug naay oras para maglimpyo, di ba? So may tabo ganahan ka nga ang mga tao sa ilang pag-ari diri dapat limpyo gud ang nikuranan, ang sahog, na limpyo. So may tabo siga pang rapo, siga pang map. Bisag nagsugod na ang praise and worship, nagsugod na ang wali sa pastor, ang mugibot, sigap mong kag map, sigap mong kag rapo. Kaya mo ginawa na, para ni nga akong mga kaigsuunan, nindot ang langkuan, makatarong sila paminaw. Unya, imo na nung na-neglect ang pagsimba sa Ginoo, ang pagkanta, ang paminaw siyang pulong. Diba? Kaya naman, kaya nga unahuna, di naman, so kumbaga, pero kung imong unahuna, ako nagibot para sa Ginoo, kaya bawag ka nga naisakto nga oras sa mga limpyo, o paghatag sa imong serbisyo. Na pampaminaw, pagdaig sa buhay nga Dios. So kumbaga nga atong huna-huna, dili unsay kaayuhan lang sa mga tao, kung dili unsay nauyunan or unsay gisugo sa atong buhay nga Dios diri kanato. Unsay iyang kabuton. Unya sa paghatag natong serbisyo, usahay man gud itong kagalingon no, ganahan ta nga inani murag muhatag tag serbisyo pero ganahan ta nga madaig ta. Ganahan ta nga ma-appreciate ta. Di man na sayop kay murag kumbaga ganahan man ta pero magbantay lang ta ng mga butanga kay usahay mabuhat ta para na lang ana, dili na para sa Ginoo. Ngita lang tag daygon, ngita lang tag appreciate ta sa mga tao. Pero atong hunaon nga sa ato ang pagserbisyo, ang atong agenda para ni saging harian sa Ginoo, kung dili para sa atong kaayuhan. Namo gyud ubang tao nga mo-serve sila para sa ilang kagalingon, kana sila daygon. Mo-serve sila para kay nasa madawat. Kumbaga personal interest ang ilang pagserbisyo. So ang atong pagserbisyo dili para sa atong personal nga interest, kundi para sa Ginoo, para sa gingharian. So sa atong pag-serve sa ubang tao, nahimo pud tag maayong ehemplo, which is second na nga punto,
nga dapat ikaw ug ako mahimutang maayo nga ehemplo. Ingon sa John 13:15, "For I have given you an example that you should do as I have done to you." Si Jesus Christ ningon ug katong sa gibasa nato ganina sa Marcos, ngingon siya sa 45, "For even the Son of Man did not come to be served, but to serve and give His life as a ransom for many." Kasi Jesus Christ, iyang gihatag ang iyang kaugalingon, ihip na ehemplo nga angay natong sundon. So, sa atong pagsunod ni Jesucristo, nahimo putang maayo nga ehemplo sa ubang tao. Especially sa mga ginikanan, sa atong mga auntie na diha or uncle diha, sa mga lolo o lola, sa mga senior or sa mas mga advanced in age. Hinaut-unta nga mahimutang maayong ehemplo sa mga younger nga generation, sa uban nga generation. Kung dito sa itong simbahan, ang mga senior na, mga young adult, mahimong mga ehemplo sa mga youth, sa mga bata. So inana, mahimutang maayong ehemplo. Sa atong pagserbisyo, dapat mahimutang maayong ehemplo. Ang usa ka servant, dapat mahimo siyang maayong ehemplo sama sa paghimo nga maayong ehemplo ni Jesus Christ sa ato ang angay natong sundon. Kumbaga, naatay gisunod nga pattern. Kumbaga, kung nag-drawing ka na gikopyahan ba? Or kung nagsuwat ka na gikopyahan, ug mao na si Jesucristo. Samtang gitan-aw na to si Jesucristo, giunsa niya pag-serve ang others. Well, mo sa natong angay nga buhaton. So kato nakita nga si Jesus Christ, yan to sa mga lugar, so anong panahon, nagsangyaw sa pulong, sa maayong balita, nag-serve sa ubang tao, angay na itong buhaton. Pero, pinaka-importante po, nga mahimong example nga atong angay sundo ni Jesus Christ, ang kinaiya. Kung atong nakita nga si Jesucristo may gugmaon, ikaw ug ako dapat may gugmaon. Kung atong nakita nga si Jesucristo na puno sa grasya, ikaw ug ako dapat mapuno po sa grasya. Kung atong nakita nga si Jesucristo mapasayloon, dapat ikaw ug ako mapasayloon po sa uban. Kung atong nakita nga si Jesucristo na puno sa kaluoy, ikaw ug ako mapuno po sa kaluoy. Kumbaga, kung unsa atong nakita ni Jesucristo, mo po dato ipakita sa uban. Kung unsa nga ehemplo nga gihatag ni Jesucristo nato, mo po atong ihatag nga ehemplo sa uban. Kumbaga, naatay pattern nga gisunod. Pero ang problema karon, especially sa mga kasimbahanan, wala na'y gugma, wala na'y kaluoy, wala na'y grasya, wala na'y tinabangay, wala na tanan. Nga naman, para lang sa kugalingon, plinastikay lang, para lang yun, sa ilang kugalingon, makita ang ilahang, para daigon sila. Ug mo na'y kaguol sa mga simbahan karon. Wala na nato nakita ang essence sa usa ka simbahan. Wala na nato na display, wala na nato mapakita, wala na nato nahatagan og maayong ehemplo nga diin gumikan sa ehemplo nga gihatag ni Jesucristo kanato. So muna ang challenge ato karon sa atong pag-serve, mahimo tatag maayo nga ehemplo sa mga kabatan-on, kung dili bisan ang mga kabatan-on balik sa mga katigulangan or sa mga ilang mga ginikanan, may mundos lang may nga ehemplo. Especially, kita nga mga Kristohanon, nga kada adlaw mo sabak ta sa atong trabahoan, sa eskwelahan, nga din makita na to nga puno og anger, makita na to nga puno og di maayo, napalibutan ta og di mga Kristohanon, hinaton ta nga ikaw ug ako mahimot ang kahayag, mahimot ang maayong ehemplo kung asa ta gibutang sa atong buhi nga Dios. Sa matrabahoan man, sa eskwelahan man, ikaw ug ako mahimot ang maayong nga ehemplo. Inana nga paagi, naghatag ta og maayo nga serbisyo sa mga katawhan og labing importante sa atong buhi nga Ginoo. Og sa atong paghatag og maayong ehemplo,
wa ta kahibaw nga, wa ta kabantay nga ato na di ay gi-reach out ang katong mga tao nga wa pa kaila diha sa Ginoo, which is leads us sa atong sunod nga punto. Reach the lost, or atong i-reach out ang mga tao nga wala pa nakaila diha ni Kristo. Ingon dira sa Lucas 19:10, "For the Son of Man has come to seek and to save that which was lost." Ang Ginoo wala moari kuno para sa mga maayo, kundi para sa mga nawala. Kay nganuman, kay bisan usa kanato walay maayo, kitang tanan, ako ug ikaw nangawala. Munang nangyari si Jesucristo, munang sa pagpakamatay ni Dios sa cross, ikaw ug ako naanatay kinabuhi nga uban diha ni Kristo, dili tungod sa atong binuhatan, kundi dili tungod niya. Ug mo nangingon ni si Kristo, niyari siya to seek and to save, iyang gipangita og para luwason ang mga nawala. Ug bisan ang Biblia mag-ingon nga ikaw ug ako kitang tanan, for all have sinned and fall short sa glory sa Ginoo, sa pasabot ang tanan gari sa Ginoo gihatagag oportunidad nga iyang luwason, iyang gipangita nga naman kay ang tanan nawala bisag unsa nga paningkamot sa tao, di ginato makabot ang standard sa Ginoo mo nang niari si Jesucristo para pakamatian ta. Kumbaga iyang gihatag ang iyang kaugalingon nga example nga ni-reach out siya sa mga nawala. Ug muna angay natong sundon sa dihang nabalik na atong relasyon diha sa Ginoo, salamat sa Ginoo sa iyang pagpakamatay ug sa dihang sa cross, ug iyang gihatagan og maayong gasa or gift sa kinabuhi ug atong gidawat si Jesucristo, ug karon natong kinabuhi naa na diha kaniya nga kita nagsunod na sa iyang maayong ehemplo nga gihatag diri kanato. Ug muna tong sundon pod nga ato pong i-reach out katong mga tawo nga wala nakaila sa Ginoo. Ang pagmaayog, ang pagbuhat ug maayo, isip nga maayong ehemplo sa ubang tao, nag-abli sa pultahan para makasangyaw or maka-reach out ta ngadto sa mga nawala. Kumbaga, mohatag og senaryo. Kung ikaw ug ako, kitang tanan, nagbuhatag or nagsunod nato ang ehemplo nga gihatag ni Jesucristo kanato, kung asa ta niya gibutang sa trabahoan man sa eskwelahan, ibutang ta lang, makita nila nga, di gid ta mo compromise sa mga butang nga di maayo. For example, pinaka-common nga example, mga bisyo, mga inana. O niya, makita niya nga, maluluyon ta, mapasaylo gid ta, mutabang gid ta. Makita sa mga tao nga, uy, murag lahi man ni siya. Lahi gid ning tawhana. Kumbaga, naghatag nag-oportunidad nga nakita nila nga lahi ta. Umabot ang panahon, mga tanan sila, uy, nga nang inani, magkakaroon, di man ka mo inom, nga di man ka mo sigarilyo, nga di man ka mo kuyog na mag nightlife, nga nang mga inana. Muna rin oportunidad nato para i-reach out. Kumbaga, naabli na ang pultahan. Ang kuwang na lang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Ikaw ako, gisugo sa Ginoo nga mahimong mayong ehemplo, salt and light ang kalibutan na, but also gisugo ta sa Ginoo nga mosangyaw, mag-make disciple, mag-evangelize dito sa mga nangawala. Ug mo nang angay natong buhaton sa pag-reach out. Sama sa pag-reach out ni Jesus Christ sa atoa sa una, ato pong isugilon sa mga katawhan ang gibuhat ni Jesus Christ dito sa cross ay ang pagpakamatay. Nga naghatag siya og gasa nga kinabuhi, nga way katapusan, pinaagi sa pagpakamatay niya dito sa cross, ug muna atong isangyaw pod sa atong mga higala. Ato pod silang pahibawon sa maayo nga balita. Again, ang Ginoo niari para to seek and to save usa ka ug usa ko sa giluwas ni Jesucristo. Ato pong isangyaw, ato pong ingnon atong mga higala, whether man sa atong pamilya nga wa pa kaila ni Jesucristo, sa itong mga barkada, sa itong mga classmates, sa bisag kinsa nga nanginhanglan na Jesucristo. Pag pinaagi nga makita nila nga maayo atong ehemplo, atong actions, panahon na po nga ato pong isugilon nga nila nga numan
nganong inaani man ta, nganong lahi man ta. Dili tungod sa ato ang abilidad nga mahimong maayo, kundi dili tungod sa gasa o sa grasya nga gihatag ni Hesus Kristo nga atong nasinati, nga mooy naghatag natog motivation para mubuhat ani mga butanga. So ang challenge para kanato, pila na ta katuig nga nahimong Kristohanon, antog simbahan kada Domingo. Pangutana, ato na bang nasugilon ang maayong balita sa atong mga higala, sa atong pamilya, sa mga tao nga pakaila diha ni Hesus Kristo? Ikaapat, pagigtinabangay sa mga igsuon diha ni Kristo. Ang maayong balita nga sa dihang naghatag tag serbisyo sa uban, yung itang maayong ehemplo, yung sangyaw ta nila kay sama sa pag-reach out ni Jesus Christ sa ato, ato po silang gi-reach out, atong gi-introduce si Jesus Christ nila. Ang nakanindot ani, wala ka na ginusara. Gawas nga ang balang Espiritu Santo mo'y nag-uban kanimo, nag-empower ka nato para musangyaw na apuntay mga kauban, mga igsuon diha ni Kristo. Natay mga tao sa simbahan nga kung magtinabangay lang ta, nagit tayo mabuhat. Kumbaga, sama sa illustration sa usa ka silhig tukog. Kung usa ka silhig tukog ang imong gamiton sa silhig sa mga sagbot, maglisod gid ka. Kumbaga kung ikaw na ginusara lisod, ikaw rin nagsangyaw, ikaw rin nagbuhat. Kumbaga mo rin na man kasagaran na ito makita, no? Sa panahon karon. Kaguol man hunaon pero mo na nahitabo nga pastor muwali, pastor mo Bible study, pastor mo adtog inyong trabahoan, eskwelahan, kumbaga usara ka tao, which is sayop mo nang gibuhat ang simbahan or ang church kay para kitang tanan, ikaw ako magtinabangay, magbuhat. Kumbaga usa ka silhig tukog, kung manilhig, maglisod og silhig. Kasilig manggoro pero magani pero maglisod. Pero gawas kung imo siyang iuban sa daghan nga silhig tukog, kung kitang tanan magtinabangay, ikaw gako, mga kauban na to, diha igso na to diha ni Kristo, magtinabangay. Sama sa kasilig nga tukog, itapok na tong tanan, ug makasilig sila, ug maayo. Nanang illustration. Kumbaga, wala ta nang inusara. Una na nimo, mauwaw ko kay nana, kay mo ni may tabo. O kay bawon sa batot. Pero kanindot, nakikauban. Pag tinabangay ta, imo kauban sa trabaho ba sinay Kristohanon dira, naagid na, mangitaa. Ang nakanindot lang, kung imong sugdan, pakita nimo sa imong serbisyo, kita ka nga maayong kang ehemplo sa uban, nagsangyaw ka, wala kay bawo nga naghatag po din nagkadasig sa ubang tao. Kaya dumdum ko sa akong pagka-high school sa una. 4th year high school, siguro ko ato. Nga. Sa una, mauwaw, magkikutawgan ko, anak kong pastor, kaya badlongon ta, bugoy-bugoy. Sige kong ka dakpan sa una, magsugal sa classroom. Mo na maikog ko, mga tanang ko maestra, unsa di trabaho sa papa, di ginawa mo yung mga pastor. Ako mga barkada rin na kibaw. Nga pastor akong papa. Pero ang mga maestra, wala sila kibaw. Ito sila businessman akong papa. Kaya mo may akong ingon. Kaya mauwaw ko, tungkol sa akong aksyon. Kumbaga, mauwaw ko. Di ko ganahan, tawag ko pastor. Akong papa. Or kung ingnon ko nila, uy, pastor mo nga. Kumbaga, tungkol sa akong aksyon, uy, nana, din anak sa pastor. Murang mauwaw na noon ko. Pero kinumdum ko nga, anak ko'y classmate sa una, di siya dyan anak kong pastor. Pero tawag ko siya pastor sa mga akong mga classmate, akong mga barkada, tawag ko siya pastor. Ano man kay, kada adlaw gina, magdagi na siya Bible ito sa classroom. Kung may break time, may recess or lunch time, human yung kaon, basa gina siya Bible. Basa siya Bible dito sa classroom.
instead of magkiat-kiat og dog basket or mag-unsa na dira magpa-cute-cute sa gawas classroom, siya dito magbasa. Unang tawag siya pastor ana. Butan niyo ta kay dili gid siya. Kuan di siya anang bugal-bugalan siya. Ara sad siya, okay ra siya. Ana. Di siya mamalikas. Oy bisyo. Uga tarong gid tawhana. Pero kung nakakita ko nga ana ba nga marakog na dasig atong nga time ito ha murag ginig di siya mauwaw ba o siya kay bawo sayang action naghahatag dito na kog kadasig dapat inani unta ko dapat pakita unta nako mga lahi ko sa uban kumbaga tungod sa iyang action maghatag hinoon og kadasig nako so kung gingon dire ang punto sugdi kung asa ka trabahoan eskwelahan balay man baga sugdi pakita nga maing ehemplo sugdi ipakita nga ganahan ka mo reach out sa ubang tao wa kay ba ang ubang tao nga igsuonan nimo nga mauwaw na dasig day kita bangay nimo or kung usa ka sa mga manager or leader tag-iya ka kumpanya o nakaka-impluwensya sa mga trabahoan, nakita nimo nga nay tawo nga mga inana, musangyaw gyud, mohatag og mga tracts, mohatag mga Bible verses. I-empower ng tawhana tabangi. Tagay siya space, tagay siya time nga maka-share siya siyang iyang faith sa iyang katrabahoan. Again, pag tinabangay, mo gid ni magtinabangay yung ta. Problema lang nato wa ta nang kasing hinaut unta nga usbon atong kasing-kasing diha sa Ginoo ug magtinabangay ta igaw ug ako tang tanan para sa kahimayaan sa Ginoo. Ug lastly, lahutay pinagi sa pagampo. James 5:15-16 and the prayer of the faith will save the sick and the Lord will raise him up. And if he has committed sin, he will be forgiven. Confess your trespasses to one another and pray for one another that you may be healed. The effective fervent prayer of a righteous man avails much. Kumbaga, ampo sa bisang unsa nga sitwasyon, masakit man, mga magpasaylo, confess ato mga kasalanan, ampo sa ubang tao. Kumbaga, ato makita dira nga di lang natay mga kaigsuonan diyan ni Kristo, kundi mismo ang si Kristo, mismo ang Ginoo, ang Balang Espiritu Santo nag-uban ka nato sa ato ang mission nga mag-serve sa ubang tao para sa pag-advance sa gingarian sa Ginoo. Pero I know nga there are times nga pag-ampo kita perminti no para sa uban nga Lord na ta giyahay mga missionary mag-mission dito, giyahay among pastor, giyahay among simbahan, inani. Pero nabot ba sa punto sa kinabuhi nga nag-ampo punta para sa tong kaugalingon nga kita usbon sa Ginoo, nga tong kasing-kasing nga tong nahuna nga kita i-equip ta sa Ginoo para kita pod mismo musangyaw sa uban. Nga kita pod mismo mahimong maayong ehemplo sa uban. Nabot ba sa punto sa itong kinabuhi nga niampo, nga Lord, tabangi ko. Ngayon ta sa pagsud na ko sa trabaho karon, mahimo kong maing ehemplo sa akong mga kauban. Ngayon ta Lord, nga nako'y masangyawan sa imong pulong, bisag usa lang karong adlaw. Ngayon ta Lord, nga nako'y courage, nako'y saktong kusog, nako'y kabaga sa naong para mustorya sa akong migo. Bahin sa imong pagpakamatay nga sa cross. Nabot pa sa punto sa itong kinabuhi, ana. Kung wala, siguro basin karon sugda na itong pag-ampo. Kasi sige ang tag-ampo para sa ubang tao, pero unsa man kita? Ikaw ug ako, pila naman katuig. Nga balik-balik sa simbahan. Pero wa gid ta nag-ampo para sa itong kaugalingon para kita mismo nga mosangyaw sa ubang tao. Basin siguro sugdan na nato karon. Kay kita ikaw ako gisugo sa Ginoo, gitawag sa Ginoo para mo serve sa ubang tao,
musangyaw. Hinatunta nga mo'y ang Ginoo mo'y mag-usab sa tong kasing-kasing o ginahuna. Hinatunta nga natay desire nga mabuhat sa mga buluhaton nga gihatag sa Ginoo sa ato. So, i-challenge ti ka. Karon kung asa man ka, pangayo ka sa Ginoo. Iampo sa Ginoo. And Lord, hinatunta nga desire sa akong kasing-kasing sama sa imuha. Kaya hinatunta nga ako maing ihemplo. Hatag og serbisyo sa ubang tao. Musangyaw sa pulong. Yan po na to. Atong Panginoon. Diha sa Ginoo. Kini mga butang angay na tong buhaton. Nga mo serve ta sa ubang tao. Nga di na itong nahuna para sa pagbuhatan ni mga butang nga para sa Ginoo. Himot ang maing ihemplo. Which is mo'y nag-abli sa pultahan, nga kita makasangyaw, maka-reach out sa itong mga pamilya, sa itong amigo, amiga, sa itong kauban sa trabaho, kauban sa eskwelahan. Unya, anak kanindot, wa ta nag-inusara natin mga kauban. Isip nga, igsuon diha ni Kristo, magtinabangay yung ta. Unya, anak kanindot, makaampo ta sa Ginoo. Kahit agkusog. So, kung challenge ako, inauton ta nga karon nga mensahe, di lang mulabay sa itong pikas nga dunggan. Kung hinauton ta, ang Ginoo, magapanglihok sa itong mga kinabuhi. Kung may mag-usab, kahatag na itong kausaban. Labing gamhanan og dalaygo na mga Diyos, akong giampo, Ginoo, itugot, Lord, nga imong balang Espiritu Santo, may maghikap sa kong igsuon nga naminaw karon sa imong pulong. Usbang iyang kasing-kasing Ginoo nga hinauton ta, Lord, nga naay desire, Ginoo, nga sama sa imuha. Ang pag-reach out nga sa mga nangawala, Ginoo, nga gamit ang mga kagalingon, isip nga maing ihemplo sa ubang tao. Muhatag mig serbisyo ang pangunahuna, Ginoo, para masangyawan na mo ang mga kaigsuonan. Ginoo, kami nagatuo nga kami kaugalingon mismo, di na mo mausab ang mga kaugalingon. So kung po, Ginoo, nga hinauto, tugot nga mo, balang Espiritu Santo mo magahikap sa mong kasing-kasing, mag-usab sa mga nahuna, Ginoo, nga hinauto unta, Lord, kung giampo, sugod karon, Lord, amoy pakita nga kami kahayag nga imong gipadala aning kalibutan na, Ginoo. Hinauto, Lord, nga tagaan mi nimong desire nga reach out sa mga tao nga nangawala. Kasama nimo, Ginoo, mahigugmaon kami, maluluyon kami, puno mi sa grasya, willing mi o sakripisyo para sa imong gingarian, Ginoo. Salamat kay Ginoo sa imong pulong. Hinato, Lord, nga mo ni maghatag sa mong kausaban. Ayo itugot, Ginoo, walay kausaban nga may tabo karon sa mapagtapos. Kaya tanan, Lord, ang gipangayag pasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen.